Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nining kapunon, aniano sab kita nining atong tulumanon, ang pulong sa Diyos. Usa ka tulumanon nga magadala kanato sa pagsabot o sa pagkahibalos sa unsa ang plano sa Ginoo, kagustuhan sa Ginoo, ang iyang direksyon nga gihatag kanato pinaagi sa iyang pulong lamang. O karon nga hapon ato nga paghisgutan ang pagpaubos ni Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi sa dihang mianhi siya sa kalibutan para kitang tanan nga mga katawhan nga mga makasasala ang ayan nga pagasilutan iyang mataghaan sa kapasayloanan sa tanan nga mga sala pinaagi sa iyang sakripisyo, pinaagi sa iyang gihimo sa atong kinabuhi, pinaagi sa iyang pag-anhi nga nahimo siya nga tao. Ug mao kanang importante nga atong pagatan-awon karon kay daghan na sa mga katawhan ang nailad, napandol o nawala sa ilang pag-ila kinsa gayud si Ginoong Hesukristo. Og mao kining ato nga pagtagaan og dako nga pagtagad tungod kay niini nga mga pagpangilad nga karon mauna ang kusog kaayo nga influence sa daghan nga mga katawhan, daghan usab ang mga nakuha sa mga sayop nga katudloanan, wala na makahibalo kinsa tinuod si Ginoong Hesukristo o ang ilang pagkinabuhi layo na sa unsa ang katudloanan diha sa pulong sa Dios. Ug mao kana ang ato nga paghisgutan karon. Nagampo ako nga nakamo karon sa maayo nga plastar diha sa ato nga pagpaminaw nining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Og ato nga paghisgutan ang kaugalingong pagpaubos ni Kristo. Siya mismo ang nagpaubos sa iyang kaugalingon og wala kini pugsa, dili kini usa ka pinugos nga pagpaubos, kundi siya mismo ang mihimo niini. Og ang katuyuan mao nga siya mahimong magkinabuhi dinhi sa kalibutan nga naa nagpaubos, isip usa ka tawo, isip usa ka ulipon o mihalad siya ang kaugalingon didto sa cross nga mao ang silbi bayad sa atong mga kasalanan. Siya ang nagtubos kanato, siya ang namatay alang kanato. Ug mao kana ang gibuhat sa ato nga Dios. Dili ka na alang-alang, dili ka na ordinaryo nga binuhatan, dili ka na usa ka sakripisyo nga mahimo sa bisan kinsa. Usa ka na ka binuhatan, usa ka gihimo sa Dios
alang kanato, alang kanimo, o kini ang makahimo lamang walay lain kundili ang anak sa Dios si Ginoong Hesukristo. No, akong basahon din ang gikuhaan nato ani nga pagtulunan, dili kini usa lang ka pagtulunan nga gikawhat nato gikan sa hangin unya ato dayon nga gitagaan og meaning kundili gikan kini sa iya gayud nga pulong. Ako magabasa gikan sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Filipos og dinhi sa ikaduha nga kapitulo 2 o versikulo 1 ngadto sa 8 gipakita dinhi ang kaugalingong pagpaubos ni Ginoong Hesukristo aron kita mapasaylo, aron kita maluwas sa atong mga kasalanan, aron kita makaadto sa iyang gingharian sa langit. Ako magabasa kapitulo 2 sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Filipos. Busa kun adunay bisan unsa nga mga kahupayan diha ni Kristo, kung adunay paglipay sa gugma, kung adunay pakigambitay sa espiritu, kung adunay mga pagbinatiay og mga kaluoy. Hingpita ninyo ang akong kalipay nga kamo magsama sa una-una nga nagabaton sa samang gugma. Ingon nga nagkauyon diha sa usa ka panghunahuna. Itugot nga walay pagahimuon pinaagi sa panagbingkil o kawang pagpagarbo. Apan diha sa pagkamapaubsanon sa unahuna, itugot nga ang matagusa mag-ila sa uban nga mas maayo kaysa ilang kaugalingon. Ayaw tan-awa ang matagtao diha sa iyang kaugalingon nga mga butang, apan ang matagtao usab nganha sa mga butang sa uban. Itugot kini nga panghunahuna, maana ka ninyo nga didto usab ni Kristo Jesus. Kinsa ingon nga diha sa porma nga iya sa Dios, wala naghunahuna nga usa ka pagpangilog ang pagkasama sa Dios. Apan mihimo sa iyang kaugalingong nga walay kadungganan, og midala diha kaniya sa porma sa usa ka ulipon og gihimo diha sa panagway sa mga tao. Og ingon nga nakaplagan diha sa kahimtang nga sama sa usa ka tawo, iyang gipaubos ang iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon ngadto sa kamatayon bisan sa kamatayon sa cross. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami nagapasalamat gayod sa imo nga gihatag nga kahigayunan nga kami na usab magapaminaw sa imo nga pulong. Tinuod ikaw ang nagplastar ni ini nga tulumanon, ikaw ang nagplano ni ini, ikaw usab ang magapanalangin sa imo nga pulong ngadto sa mga naminaw. Walay mahimo ang magwawali karon, walay mahimo ang amo nga pagdala ni ini ngadto sa kahanginan kung ang balaang espiritu nimo dili magadala ni ini ngadto sa kasing-kasing sa imong mga katawhan o sa imo nga mga gipili nga maminaw karon. Nagaampo kami nga kining pulong nimo mo dulot gayud ngadto sa mga matag kasing-kasing nga mahimong instrumento ngadto sa ilang kaluwasan. Ug katong mga niluwas nimo magmalig-on ug dugang makahibalo sa imo nga katuyuan sa ilang kinabuhi. Nagampo kami Ginoo nga ikaw gayod ang amo nga mahimaya karon nga hapon. Walay lain nga gitinguha namo nga maoy among matagaan sa pagpasidungog. Ikaw lamang ang Dios nga labing gamhanan, Dios nga nahibalo sa tanan, Dios nga naa bisan asa, mao gayud ang amo nga Dios nga naa sa Biblia, nga among ginasimba, among ituhuan nga mao ang nagapadala usab sa iyang bugtong anak aron kami makaangkon sa kaluwasan. Among agiampo, among agitugyan, among ginasalig uban ang pagpasalamat kining tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Og ato nga padayonon ang ato nga tulumanon, kinahanglan nga ato nga pagahinumduman nga kini nga tulumanon iya gayod sa paghisgot sa pulong sa Dios. Na ako'y nadunggan nga usa ka tawo nga gikan sa usa ka moderno nga lugar nga nagapangita siya kuno didto og simbahan o sa iya nga pagalibot-libot sa mga kasimbahanan, daghan na nga mga simbahan ang wala na magawali sa pulong sa Dios. Anaan ang mga simbahan nga nagahisgot lamang sa mga problema sa society, sa sosyedad, problema sa ekonomiya, problema sa politika, problema sa mga moralidad nga of course maapil mangyapon nato na dinhi pero ana gayud ang paghisgot lamang
bahin sa sekular nga pamaagi o dili na diha pinaagi sa pulong sa Dios. Mao nga ato nga gipadayon kini nga atong tulumanon, ang pulong sa Dios kay mao kini ang atong tinguha, dili kini mawala. Kay panahon nga mawala ang pulong sa Dios na ang kagutom niini, ana gayud ang sigurado nga pagkawala usab sa daghang mga katawan gikan sa ilang kasimbahanan o modangop ngadto sa mga sayop nga pagtuo o sa mga pagtuo nga makadala nila didto sa kalaglagan. Ug daghan ang mailad, daghan ang madala. Gani karon bisan pa kanang gitawag nga mga mature nga mga believers, daghan pa ganing makuha. Daghan pang mailad labi na sa mga kulto. Mo na nga ato nga bantayan ang atong kaugalingon. Kita nga nakahibalo sa kamatuoran, mobalik kita didto sa pulong sa Dios. Dili kita mo anha diha sa mga pagtulunan nga walay basihanan. Mao nga mobalik kita unsa gayud ang ginasulat. O dinhi atong makit-an karon unsa ka importante kining gihatag sa Ginoo kanato nga kamatuoran si Ginoong Hesukristo. Siya sa kaugalingon nagapaubos aron lamang kitang mga katawhan nga mga makasasala ana ay pagsilot unta didto sa kalayo sa impyerno, iya kitang gitagaan og libre nga kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato pagabayaran, kaluwasan nga dili nato matrabahuan, kaluwasan nga dili pinaagi sa usa ka simbahan, kaluwasan nga dili pinaagi sa atong kaugalingon nga mga kusog ug pagpaningkamot, kundi kaluwasan nga gihimo lamang sa ato nga Dios, sa ato nga Ginoo. Siya lamang ang nagahatag kanato ni ini nga grasya sa kaluwasan. Busa dili nato madugangan kini, dili nato makuhaan, kundi iya lamang sa kang Ginoong Hesukristo. Ug tungod ni ana, ato siya nga paghinumduman kay pinaagi sa iya nga kaugalingong pagpaubos, siya maoy nahimong atong mangluluwas. Ug mao kanang atong paghisgutan karon kay importante nga atong masabtan kini kay karon nga panahon daghan ang mga mini nga Kristo, mga sayop nga pagsabot kung kinsaing nga Kristo. Naanay Kristo nga puno sa pagpasikat, naay Kristo nga puno sa pagpadato, naay Kristo nga puno sa paglingaw-lingaw. Mao lang kini ang Kristo nga ginasunod karon. Ilabi na sa atong mga batan-on nga mga Kristohanon, ang ilang nga gipangita ang Kristo nga musabot sa ila. O ang pagsabot nila mao ang paghatag kanila og liberty o demokrasya o paghatag kanila kagawasan nga mohimo lamang sa unsa ilang gusto. Og mao kanay Kristo nga naa karon sa ato nga palibot. Usa ka Kristo nga mopasagad lang sa iyang mga katawan bisan kung makasala. Usa ka Kristo nga dili magtagad-tagad kung bisan sa ginahimo nga sukwahay sa pulong sa Ginoo. Apan dili kana mao ang Kristo nga naa sa Biblia. Dili kana mao ang Kristo nga miluwas kanato. Dili kana mao ang Kristo nga atong pagasaligan. Kay kun kana nga Kristo mao iyong ginatuhuan, wala gyapon kamoy pagaabtan nga lain kundi ang kalayo sa impyerno nga mao'y nagahulat sa tanan nga walay pagtuo sa tinuod nga Kristo. O karon nga hapon ato nga siguroon o mao nga atong ilhon kining Kristo nga ato nga ginatuhuan. Ato siyang ilhon pinaagi sa iyang pagpaubos nga diin miani siya sa yuta isip usa ka tawo. O wa lang siya dinhi miani nagpasikat kundi nagpaubos gyapon siya dinhi sa kalibutan og iyang gikinabuhi ang pinakaubos nga klase sa tawo, usa ka ulipon. O wala lang siya nahimong usa ka ulipon nga nagasakripisyo sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan bisan tuod siya usa ka Ginoo, siya usab mihalad sa iyang kaugalingon sa pagpalansang sa cross o gipaagas niya ang iyang kaugalingon nga dugo o gipatay siya didto alang kanimo o kanako aron kita mapasaylo, aron kita makaangkon og kaluwasan. Og sa dihang siya namatay gilubong sa ikatulong nga adlaw na banhaw siya. Ang iya nga pagkabanhaw mao ang timailan nga ang iya nga kinabuhi mao gayud ang bayad sa atong mga kasalanan. Ang iya kamatayon mao ang pag-atone, mao ang pagwala, mao ang pagpapas sa ato nga mga kasalanan. So karon ato nga tan-awon o padayon kini nga mga kinaiya ni Ginoong Hesukristo aron kita aduna gyud assurance sa atong kasing-kasing. Dili kita magaduha-duha tungod kay ang ato nga mangluluwas mao ang Kristo sa Biblia. Now, sa dili pa ta mo padayon ato una nga pagpaminawon kining usa ka alawiton, How Great Thou Art.
consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ang pulong sa Dios magapadayon kita sa ato nga gisgutan kaganina ato nga ilailahon o ilhon kining atong Kristo nga nasa Biblia. Kaysa akong gikaingon daghan ng mga Kristo karon nga kalain-lain ang mga kinaiya. Dunay Kristo nga halag padato sa iyang kaugalingon, Kristo nga halag pasikat sa iyang kaugalingon, Kristo nga halag pangita o unsay mga bisyo des palibot. Mao na ang Kristo nga gituhan sa daghang mga katawan karon. Og dili ka na mong Kristo sa Biblia. So kinsa man day ang Kristo nga miluwas kanato o Kristo nga muluwas kanimo higala. Aniya kining una dinhi nga atong makit-an dinhi sa verse 7, apan mihimo sa iyang kaugalingon nga walay kadungganan. Walay kadungganan. O midala diha kaniya sa porma sa usa ka ulipon. Una, miani siya sa kalibutan isip usa ka tawo. Now atong nga nahibaluan nga siya Dios mismo. Tuwa siya nagalingkod sa trono sa iyang gingharian sa langit. Dili na kinahanglan unta siya magsakripisyo pag ani dinhi sa kalibutan, kalisod dinhi, kapait dinhi, kadaghan sa mga problema, kahugaw dinhi, dili lang hugaw nga sa palibot nato mga material, kundi hugaw nga spiritual. Siya Dios nga dili pwede gani makig-uban o mahimong kabahin sa kangit-ngit ug kadautan. Siya Dios mismo nga dili siya pwede mo ani sa kalibutan nga mag-experience sa kalisod o sa kapait sa kinabuhi.
Ngano man kay mahimo niya tanan, ngano pa man iyang eksperyensya hon kini nga mga butang nga mahimo man niya unsay maayo sa iyang kinabuhi. Mao kanang dako nga sakripisyo nga iyang gihatag kanato. Nahimo siyang tao. Kung ang usa ka tawo magpahimong usa ka langaw aron makauban siya sa ubang mga langaw, masabtan sa mga langaw nga naay gusto mo tabang kanila para sila mahinlo. Kana gamay ra gani na nga distansya. Kay puros man ta mga hinimo sa Ginoo lamang. Bisan pa gani kung mahimo tang kuto. Mahimo tang gagmay kay nga mga klase nga insekto. Kana nga pagkabalhin sa usa ka tawo ngadto ni anang pinakagamay nga insekto, dili kana makumpara nato sa usa ka Ginoo nga nahimong tawo. Kaya ang Ginoo walay sinugdanan. Si Ginoong Jesucristo diha na sa wala pang tanan. Ug ang Ginoo walay kahumanan. Si Kristo anaa gani nagpabilin nga tawo hangtod sa kangturan. Mao na gihimo ni Ginoong Hesus Kristo. Wala niya ikawang niyang kaugalingon, nabalaka siya, unsa may akong himuon dito sa yuta, unsa may ang pamaagi sa pagpuyo dito, unsa mga klase sa balay, unsa may mong pagkanon, unsa patanan nga akong pagabuhaton dito, iya ka nang gihimo, tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. O gugma sa amahan para kanatong tanan. Wala siya pugsa, wala siya sipa, wala siya itulod para moani sa kalibutan, kundi siya mismo ang nagaboluntaryo sa iyang kaugalingon, aron siya muluwas sa mga katawhan nga mutuog mosalig sa Dios o bisan pa diha kang Ginoong Jesucristo nga maoy nakaluwas kanila. Nahimo siyang tao. Ang pagkahimong tao dili alang-alang og dili sayon. Kaya ang iya nga pag-anhi na tao gani siya sa usa ka lugar nga dili lang babutang nato nga ordinaryo kundi ubos pa gyud sa ordinaryo tungod kay dito siya na tao sa pasungan sa mga kahayupan. Adunay kan-anan sa mga hayop nga didto gibutang in town ang bata nga si Ginoong Jesucristo. Apan wa ka na balibaliha sa ato nga Dios. Nahimo siyang gamay, nahimo nga tao, nahimo siyang bata, nahimo siyang mitubo, ug nahimong hamtong nga tao. Nga unta siya dili na kinahanglan mo agi pa niini. Dili na kinahanglan pa siya mo eksperyensya niya na tungod kay siya Dios. Apan gihimo niya kana nga tanan. Nahimo siyang tao. Gipanganak nga tao. Og sa iyang pag-ani sa kalibutan, isip tao. Iyang nakit-an unsa ka hugaw, unsa ka dautan, unsa ka grabe sa dautan nga influensya dinhi sa kalibutan. Siya Dios nga dito sa kalangitan nga walay mga tentasyon o kasalanan. Dili nga mag-ingon ta nga siya pag siya matintal, kundi na ang klase-klase nga mga tentasyon nga ilabay nga to kaniya tungod kay ang kaaway si Satanas gusto nga mulupig kaniya. O si Satanas nga wala gani kay balo sa iyang kaugalingon nga gahom nga dili ikaandig, dili ikakumparar sa gahom sa Dios, nagapabilin nga nailad sa iyang kaugalingon nga pagtuo nga siya mobuhat against sa Ginoo. Banwa siya mahimo. Nagapasalamat kita sa kaugalingong pagpaubos ni Ginoong Jesucristo nga bisan siya Dios, miyani siya sa kalibutan, nahimong tao. Ug importante nga mahimo siyang tao. Ngano man? Kaya kung dili siya nahimong tao, usa siya ka Dios lamang nga mianhi, dili siya makaluwas kanato. Ug mao nang ato nga importante nga baybaluan. Yes, siya Dios, apan siya tao. O kanang nga pagkatao ni Ginoong Jesucristo, mao kanang importante nga abahin, diin siya mo'y atong representative. Tungod kay siya ang atong representative, siya mao ang muantos para sa atong mga kasalanan. Siya ang mudawat sa silot nga ang ngayon atong pagalawaton. Siya ang magdanguy-ngoy sa kapait o kasakit ni adtong silot nga kita unta ang mudawat. Apan gihimo ka na ni Ginoong Jesucristo, dili tungod kay espesyal kita niya nga mga katawan, kundi dili tungod kay iya kitang mga pinili o iya kitang gitagaan sa grasya sa pagtuo bisan pa sa pagbasol sa atong mga kasalanan. Mga kaigsuonan o mga higala nga nakaroon na minaw sa atong kahanginan din sa DXMU-FM, hinumdumin ninyo nga ang Diyos nga tua sa langit, ni kanaog din sa yuta, nahimong tao, alang og tungod kanimo o kanako. Umaw ka ng dakong gugma sa Diyos. Dili na gani yung tanan niya kinahanglanong himuon pa.
Dili na kinahanglanon niya nga iya nga pag-anhian kita. Kinsa man kita nga iyang pag-anhian. Kinsa man kita nga iyang pagapakamatyan. Kinsa man kita nga iyang pag-aantusan. Apan ang Dios mismo sa Ginoong Hesukristo nakasabot nga walay lain nga pamaagi nga kita maluwas. Walay lain nga pamaagi nga kita makaangkon sa grasya sa kaluwasan o sa kinabuhi nga way katapusan kundi pinaagi lamang sa gihimo ni Ginoong Hesukristo alang kanato o kana atong maybawan pinaagi lamang sa iya nga pulong. Nagapasalamat kita nga ato nga Dios anaa puno sa gugma, puno sa grasya. Siya Dios nga makamao mo sabot sa ato nga mapanghinanglanon. Siya Dios nga nakahibaloon sang ngayan natong pagahimuon. Ug siya magadirect kanato. Panining tanan ato nga sabton nga kini nga Dios mismo wala lang siya magadirect kanato, magagiya kanato, magatudlo kanato, magahatag kanato sa instruction kundi siya mismo mihimo sa unsay dapat himuon, mianhi siya sa kalibutan isip tao. Ako kay na nga diferensya. Kaya ang iya nga pag-anhi usa kapag anhi aron siya mo represent kanatong mga katawhan. Ang iya nga pag-anhi para iya kita nga marepresentaan o kita mahimong kabahin sa iyang gingarian kung kita mo angkon na sa gibuhat sa Ginoo diha kaniya nga siya mo'y bayad sa atong mga kasalanan. Mo na nga itong makita dinhi nga ikadahang punto dinhi nga dili lamang kana usa ka pag-anhi niya isip usa ka Dios kundi ang iya nga pag-anhi adunay katuyuan ug kana mong pagpaila nga siya usab Dios mismo. Wa siya mo anhi isip tao lamang usa ka Dios unya nabalhin daig tao. Unya dili na siya Dios kay nahimong tao. Mao gid ang sayop usab nga pagtulunan sa uban. Tungod kay si Ginoong Hesukristo nahimong tao, dili na siya Dios. Og tungod kay mahikap na nimo siya, nakita nila, naistorya nila, nakauban nila, nagkauban nila kaon, nakauban nila diha bisan asa sila naglakaw, mao ka na ang ilang basihanan nga siya o sa ka tao lamang og dili Dios. Apan ato nga sabton nga siya gyud mismo una Ginoo, Dios mismo. Og tungod ni ana kita usab makasiguro sa atong kaluwasan. Kay naay pagtuo nga pinaagi sa atong mga binuhatan, kita makapadayon sa pagpaninguha ngaron kita makaangkon sa kaluwasan. Apan ang pagtuo lamang diha kang Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagdawat kaniya, mao lamang ang bugtong pamaagi nga kita makaangkon ni anang libre nga kaluwasan. Busa higala ato nga paghinumduman, dili kita pangita og lain nga mabuluhaton. Ana ay gihimo o gi-assign ang Ginoo alang kanato ug mao na atong tumanon. Mao na nga sa iyang pagka Dios diin siya nahimo nga maoy gunit sa tanan ug siyang maga-control sa tanan o pinaagi sa iyang kamatayon ana magaluwas siya kita na libre sa mao nga silot. Umaw ka ng ato nga pasalamatan sa ato nga Ginoo nga siya mismo miani sa kalibutan nahimong tao. Kung wala pa magpakatao sa Ginoong Hesukristo ana pa kita karon sa atong mga kasalanan ug ang ato nga pag-aabtan iya gihapon ngadto sa kalayo sa impyerno. Umaw nang ato nga iangay idaig sa atong nga Dios, siya atong pagpasalamatan, siya atong pagadaygon tungod sa iya nga kaayo sa atong kinabuhi. Ug atong ampuan nga ang Dios magapanalangin na usab kanato pinaagi sa daghan pang mapulong nga iyang ihisgot kanato ug kita dili mutago, dili kita musibat, dili kita mangitag pamaagi nga makalikay niini kun dili ato kini nga buhaton kay mao kana ang maayo para sa atong mga kinabuhi bisan pa sa atong kalag. O karon mga higala ato nga paminawon una kining usa ka alawiton nga magahisgot kanato sa ato nga Dios Ginoong Hesukristo isip usa ka amigo, a friend. Now, tungod kay siya atong amigo, dili na nato abusahan nga tawag-tawagon na nato, "Huy, Jesus." Ang ato nga pagila kaniya, siya friend, siya gipanganak nga tao, siya tao mismo, apan dili nato kalimtan, siya usab Dios. Busa ato nga pagapaminawon kining usa ka lawiton dinhi, what a friend we have in Jesus.
to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Every trials and temptations, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden? Come back with the Lord of care. Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. Ang pulong sa Dios o magapadayon kita sa atong paghisgot kaganina atong gisgutan nga si Ginoong Hesukristo nahimong o nagpakatao dinhi sa kalibutan, nahimong tao, anak siya isip usa ka tawo, dili unta na gani kinahanglan niyang pagabuhaton apan tungod sa iyang dakong gugma o grasya lang kanato kita iyang gianhian. Nawalan siya moanhi isip tao niya naglingkod-lingkod tulog-tulog mao nay kasagaran sa uban no. Niya pahayahay o nagpakadato o nagpasikat o sa pangklase sa kinabuhi nga maoy pamaagi nga aron maayo ang pagpuyo ni nga kalibutan. Ug mao ka nang gina-preach karon nga klase sa Kristo. No, madunggan nimo labi na sa mga sikat nga mga magwawali diha sa TV, sa unsa pa diha sa internet nga madunggan nimo anang pagdeklarar sa usa ka Kristo nga nagpakadato, Kristo nga hayahay kay kinabuhi, Kristo nga walay mga problema, Kristo nga bisan asa lang suroy-suroy, mauna ang Kristo nga nailhan karon sa daghang mga katawan. Apan dili ka na maong Kristo nga mo'y niluwas ka nato. Ang Kristo nga mo'y mibayad sa atong mga kasalanan. Dili ka na maong Kristo nga nagahatag ka nato kinabuhi nga walay katapusan. Ang Kristo sa Biblia, usa ka Kristo nga wala siya magpakatao, kundi nipuyo siya isip tao og iyang giagian ang tanang mga pag-antos og tanang mga kalisod og tanang mga kaapiki og tanang mga klase sa unsay kalisod nining kalibutan kay siya nahimong tao. Atong mahinumduman siya nagutom. Atong mahinumduman nga siya na luya na sa iya ang mga kakapoy o naka-eksperyensya siya kagulanan, siya mihilak mismo na ang pagkauhaw kana nga mga klase sa eksperyensya dili na unta na mahitabo kaniya tungod kay siya Dios apan iya kanang giagian tanan nga mga tentasyon nga gihatag sa kaaway iya kanang giagian aron siya maoy mahimo natong representante kaysa iyang pagdaog batok nining sala, pagdaog batok sa mga tentasyon, pagdaog batok sa unsa pa nga mga klase nga mga kababagan sa kinabuhi, mao kana ang kadaugan usab nga naa diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga siya nahimong champion nato nga maoy naghatag kanato sa kaluwasan tungod sa iyang gibuhat sa atong mga kinabuhi. Siya Dios nga mihalad sa iyang kaugalingon o miagwantag miantos, miagi sa kalisod, bisan pa sa kasakitan aron kita makaangkon sa kaluwasan. Muna nga dapat natong sabton. Kay kung ang atong Kristo nga gituhuan, usa ka Kristo nga permanente lang diha nagangising-ngisi pagpahayahay o walay trabaho, unsa pa nga klase pagpadato lang, dili ka na mao ang klase sa Kristo sa Biblia.
Gipakita dinhi ni Ginoong Kristo sa iya nga kinabuhi dinhi sa kalibutan nga nahimo siyang sama sa usa ka ulipon. Kay balo bata kinsa kining usa ka ulipon. Ang usa ka ulipon sa panahon sa mga Romanhon kaniadto usa ka tawo nga anaa under sa usa ka ruler, sa usa ka amo nga kini nga ulipon walay gani katungod para sa iyang kaugalingon. Tanan nga iyang pagabuhaton diniktaran sa amo. Usa lang siya ka property. Giangkon lamang siya kay siya pinalit. Magwang lamang siya sa iyang mga kabaw, mga baka, mga kabayo. Kini nga ulipon usa ka tawo nga gipalit aron mo'y mga lagad kanimo. Ug tungod kay ikaw pinalit, ikaw property niya nga tao, dili ikaw makareklamo, dili ka makademand, dili ka makapangayo gani, ug unsay nasa imo tungod kay ikaw pinalit lang. Ug mao kana ang pamaagi usab nga gusto ni Ginoong Kristo sa ato nga kinabuhi. Kay siya mismo nagahimo nini. Wala siya motunob dinhi sa yuta ug nahimo nga mangluluwas pinaagi lamang sa mga butang nga gusto niyang paghimuon. Niagwanta siya. Naglisod siya. Nang iyang paghilak nga bisan gani ang singot nga mitulo sa iyang mga lawas sama sa usa ka dugo. Nang iyang pag-antos nga sa iya nga pagpalansang dito sa cross, gani nakahinumdom siya nga siya anak gayod sa Dios o iyang ipangutana nga mahan nganong gibiyaan mo ako. Ingana kasakit. Ingana kalisod ang iyang giatubang niadtong diha siya sa Garden of Gethsemane nga nakapangutana siya sa Dios kung pwede kini nga kupa dili nako pagadawaton pagaimnon apan dili akong kaugalingong kabubuton kun dili imo o Dios. Mao kana ang humility mo ng pagpaubos sa ato nga Dios. Wala lang siya magpaubos nga Dios siya nahimong tao, isip usa ka tawo nagpaubos siya sama sa usa ka ulipon nga gihatag ang iyang kaugalingon sa pagpangalagad diha sa iyang nga amahan. Diin makibaloon niya kita nga kini katuyuan sa amahan aron ang mga katawhan nga musalig kaniya mapasaylo sa ilang mga kasalanan. Mga higala, nakaplagan ba nato kini nga Kristo? Ato ba siyang nailaina kini nga klase sa Hesus Kristo? Naibawan ba nato siya? Nailhan ba nato siya? Siya ba ang Kristo nga nasa imong kasing-kasing karon? O ang Kristo nga gusto lang maghatag, nga imong Kristo nga gusto ka lang mangayo o kwarta, Kristo nga mangayo o tanan nga gusto nimo, mura nag Santa Claus ka ng imong Kristo nga bisan unsay imong gusto dapat ihatag. Dili ka na ang Kristo sa Biblia. Ang Kristo sa Biblia nakahibalo na unsay ang ngayan atong pag-aagian. O malisod man, mapait man, matunokon man, maapiki man, bugat man, naa si Kristo mihatag ni ana diha sa atong kinabuhi o kana nga Kristo mao gayud ang naa sa Biblia. Iyang gituman tanan nga mga sugo sa balaod. Iyang gihimo kini perfect. Walay sayop, walay sala, walay kalapasan, walay nahimo si Ginoong Kristo nga sukwahi sa pulong samahan. Perfect ang iya nga pagsunod tungod kay siya ni submit sa pulong sa Ginoo isip usa ka ulipon. Wa siya magpaulipon og usa ka tawo, wa siya magpaulipon og si bisan kinsa kundi nahimo siyang sama sa usa ka ulipon sa iyang amahan diin siya misubmit sa iyang amahan aron pagtuman og paghimo sa unsay gisugo niya alang kanato alang kaniya usab nga midawat ni ini nga sugo. Muna ang gugma sa Ginoo sa iyang mga katawan. Busa ato na nga hinumduman kay kung nakakita kita o nakahibalo ni ini nga Kristo, din siya mismo nagasakripisyo, din siya mismo mo naghatag sa iyang kaugalingon, din siya mismo ang nagahago para sa mao nga buluhaton. Ug mao kana ang Kristo nga naa sa Biblia. Gihatag niyang kaugalingon isip usa ka ulipon para lamang sa kaluwasan sa daghang mga katawan. Mag-antos man ko, mag-apiki man ko, malisod man ang akong kinabuhi tungod ni ining mga buluhaton, apan ako adunay kalipay tungod kay adunay
Kristo nga miluwas na kanako. Mao na nga kana nga iya nga gihatag nga kamatuoran, ikinahanglan nato nga pagadawaton, ikinahanglan nato nga pagatuuhan. Umao ka na ang wala na karon. Daghan na sa mga katudloanan sa mga kasimbahanan dili na motudlo kinsa si Kristo. O motudlo manggani sila kung kinsa si Kristo, dili na ang Kristo sa Biblia, kung dili Kristo nga gusto nila nga pagatuuhan. Nanay Kristo sa ilang own imagination. Kristo sa ilang own nga mga pangunahuna nga dapat mao ni siya. Og dili gani motuman sa demand sa tao, dili ka na mao ang Kristo nga ilang ginasunod. Ug mao ka na ang sayop karon tungod kay kini nga mga secular nga mga paghunahuna o paghatag sa ilang kaugalingon ni ini nga klase sa paghalad sa ilang nga Dios, usa kini ka sayop nga pagtuo. Na dili man ta mo judge sa ilang nga ginabuhat, dili man ta mo judge sa unsa ilang pag-confess, but kung ang ilang nga kinabuhi magpabilin diha sa mangitngit o makasasala nga lugar, sayang o dili mahimo sa sakripisyo ni Ginoong Hesukristo ang pagbayad sa ilang nga mga kasalanan. Gikinahanglan nga ang tao modawat siya makasasala o iyang i-confess, iyang nga i-surrender diha sa atubangan sa Dios ang iyang mga sala. O sa diha nga may bawaan nga siya nag-offer sa iyang kaugalingon sa halad ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagkahibalo nga siya makasasala, anaa gyud ang lahi nga mga pamaagi busa ato nga tan-awon kana. Karon naibaw-an nato nga siya gipanganak isip tao, naibaw-an nato nga siya nagkinabuhi nga usa ka tao, nga isip usa ka ulipon. Karon ang sunod nato nga pagatan-awon kining siya usab namatay para kanatong tanan. Isip tao. Isip tao. Ang Dios dili man mamatay. Pero si Ginoong Hesukristo nga Dios ug tao namatay. Umao ka na ang ato nga kamatuoran, gisulti na sa pulong sa Ginoo, dili na nato tumutumo, mao ka na ang ilang paghatag nini. Busa karon sa dili pa nato padayonon kining atong paghisgot ni ining topic about sa pagtuo o diha sa pagsunod sa kang Ginoong Hesukristo. Isip maoy nagabayad sa atong mga kasalanan, siyang nagkinabuhi, nagantos alang kanato, ug karon aniya na usab kita ning portion niya, namatay siya para kanato. Sa dili pa na nato na pagatan-awon, maminaw una kita sa usa ka lawiton, my faith has found a resting place. Has found a resting place, not in device nor creed. I trust the ever-living One, His wounds for me shall plead. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, He died for me. Enough for me that Jesus saves. This ends my fear and doubt. A sinful soul, I come to Him. He'll never cast me out. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My heart is leaning on the written word of God. Salvation by my Savior's name, salvation through His blood. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died,
came to save. For me his precious blood he shed, for me his life he gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that he died for me. Ang pulong sa Dios o sa ato nga katapusan nga bahin, ato nga pagatan-aw ng iya nga kamatayon. Wala lang siya mianhi sa kalibutan, gipanganak isip tao, nagkinabuhi usab siya isip tao, o ang iyang pagkinabuhi isip tao gani sama sa usa ka lipon. Namatay usab siya dito sa cross. Wa siya pugsa, wa siya dito lugusa pag-adto, wala siya dito birabiraha para lang ilansang sa cross, siya mismo ang miadto dito. Ang iyang kaugalingong pagpaubos. O higala, di nato matugkad kini nga dako nga gugma. Dili nato matugkad kini nga dako nga gugma. Unsaon man nato pag sukod kini. Nga usa ka Dios gibiyaan ang iyang kaugalingong trono biyani sa kalibutan aron magpuyo isip usa ka tawo, aron iyang maeksperiensyahan ang daghan nga mga kinaiya o mga tentasyon usab sa tao, o sa iya nga paglupig nining tanan, o sa wala niya pa nga matintal siya, anaa pagyud diha naghatag siya ng kaugalingon ngadto sa kami iya nga kamatayon para kanimo o kanako. Ug mao kani ang gihimo ni Ginoong Hesukristo para kanatong tanan. Dili kini gihimo niya sa usa lang ka tawo, kundi pinaagi sa iya nga sakripisyo tanan unta makakaplag niini og makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Now karon atong tan-awon dinhi nga sa iya nga kamatayon, usa ka na kakamatayon nga grabe pud ang pagpaubos. Pwede makamamatay nga tungod sa imong gibuhat para nining ubang mga tao na ay honor sa imong kamatayon, di ba? Naiuban diha mga martyrs o mga katawhan nga gipusil unya ang ila nga pagpapusil on behalf para sa mga tao nga nagkinahanglan sa pabor sa uban. Mao na nga gina-honor sila. Tagaan sila dako nga value sa ubang mga tao. Apan si Ginoong Hesukristo namatay siya nga sama sa usa ka makasasala. Namatay siya nga giisip nga usa ka makasasala. Wa siya bisag usa ka sala. Wa siya bisag usa ka sala, walay bisan gamay nga sala, o wala siya magunahuna og sala kay siya Dios. Apan anaa siya gilansang sa cross, namatay o gilubong tungod kay siya gipasanginlan, tungod kay giisip niya nga siya ang makasasala, giisip niya tanan nga siya mo'y angayan mo dawat sa silot bisan dili siya ang nagahimo niini. Mao kanang dakong gugma. Kinsa man sa ato ang pwede makarepresent sa uban. Kita gani dili makaluwas atong kaugalingon tungod sa atong mga sala. Pananaay Dios nga putli, walay buling, usa ka Dios nga buhi, apan siya usab tao nga nagapaubos sa iyang kaugalingon og sa iyang pag-adto dito sa cross. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon para sa atong kaluwasan. Ug mao kanang ato nga pagkahinumduman. Mga higala, si Kristo sa kaugalingon nagapaubos sa iyang kaugalingon, sa iyang kinabuhi. Una, Dios siya na himong tao. Kana dako na kay nagdiferensya. Unya sa iyang pagkatao, nahimo pagin siyang ulipon. Dili siya pareho ang mga sikat nga mga prince or princess, no, di ba? Na atong miagi nga mga simana na atong usa ka prince sa usa ka lugar nga grabe kay kabunggang iyang kasal. Wala kana nga kinabuhi ni Ginoong Hesukristo niya ginasunod. Pwede gid unta kay siya Dios, apan wala kana niya himuha og dili po na niya himuon. Pwede na sa tao, una-unahon sa tao, pero dili sa ato nga Dios. Ug sa dihang nipuyo siya dinhi sa kalibutan isip o sa kaulipon, naghalad pagid siya siyang kaugalingon nga maoy mahimong sakripisyo para sa atong makasalanan. Siya namatay tungod kanato, tungod kanimo.
Kung wa siya mamatay para sa mga katawhan niya, walay bisan usa nga maluwas. O kung wala usab siya mamatay isip tao, wala po'y tao nga maluwas. Kay dili man siya representante sa tao kung dili siya tinuod nga tao. Apan siya tao nga Dios. O mao nga perfect niya girepresentaan ang mga tao, apan siya Dios nga magapabilin, nga hatag, mag-provide sa panginahanglanon sa tao. Umao ka na ang ato nga kalipay sa pagkaila sa ato nga Dios nga siya mismo nagapaubos. Ug mausab ka na ang ato nga tinguha, kita usa magpaubos. Higala ikaw ba mapaubusanon? Kristohanon ikaw ba makamaw mo paubos? Kay kung dili kita tao nga kamaw mo paubos, ug ang atong pangita kanang mga garbuso o mga puno sa hambog nga mga klase sa kinabuhi, dili kita iya sa Dios. Mao nga ato nga tan-awon kini, ato nga pasalamatan ang ato nga Ginoo nga kita gipahinumduman niini aron naa ang tinuod nga pag-ila kinsa gayud ang Kristo sa atong kinabuhi. Kay kung dili na kita magaila sa tinuod nga Kristo, wala usab kitay kaluwasan. Mo na nga kanang uban diha nga mga katawhan nga mituo sa mga kulto nga nagtudlo si Jesus Christ dili gyud Dios mismo, mao kana nga kaluwasan ang wala gyud kasiguruhan. Ngano man, tungod kay kung dili siya Dios mismo, tao lang siya, dili siya makahatag sa iyang kaugalingong pagsakripisyo, makaluwas ka nato. Wala siya mahimo, dili siya Dios, tao lamang. Bisan pagkinsang tao di sa kalibutan magpapuli-puli kamatay sa iyang kaugalingon o para sa iyang uban nga mga kaigsuonan o mga sa iyang pamilya, dili kana makaluwas. Apan tungod kay siya namatay, isip Dios usab, siya mo hatag sa iya nga pagpasaylo sa atong mga kasalanan tungod kay Dios mismo ang mianhi para sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon para sa atong kaluwasan. Ug dili lamang kana ang ato nga natun-an karon mga kaigalaan. Ato nga sabton usab nga tungod ni ining gihimo ni Ginoong Hesukristo, ana usab unta ang kadasig sa ato nga pagdala sa iyang pulong ngadto sa uban. Ana usab unta ang gugma nga atong maipakita ngadto sa uban. Ana usab unta ang kinabuhi nga mahimong testimonya sa ato nga Ginoong Hesukristo. Sa kadako sa iyang gihimo nga siya nagpaubos alang kanato, nga wala niya balibaliha bisan siya na tao sa usa ka pasungan, nga wala niya balibaliha bisan siya usa lamang ka isa ka tao nga nagalakaw-lakaw bisan asa wa siya insakto ganing balay sa iyang kaugalingon. Sa katao nga didto gani gilansang sa cross, o sa iya nga pagpalansang sa cross, iya kita nga gitagaan sa kaluwasan. Mga higala, dapat nato nga paghinuduman kini nga klase sa Kristo. Dapat natong mahinumduman nga mao kini ang Kristo sa Biblia. Sa panahon nga mawala kini ang atong Kristo na sa atong imagination, Kristo na nga gusto unsay gusto nato, anaa gayud ang dako nga disaster, ana ang katalagman nga mutagbo kanimo tungod sa imo nga pag-disobey sa pulong sa Ginoo. Karon, ikinahanglan nato nga kita aduna ni ana nga pagtuo. Kinahanglan nato nga naa kita ni ana nga duga nga pagsalig. Kay kung wala kita diha sa pagsalig kang Ginoong Hesukristo, wala kita kabahin ni ining kaluwasan nga gi-offer sa Dios para kanatong tanan. Siya lamang o sila lamang nga naa kanang grasya sa pagtuo, pagsalig kang Ginoong Hesukristo ang iyang gitagaan sa mao nga kaluwasan. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon o Dios, nagapasalamat kami nini nga kahaponon. Tinuod ikaw mao mong Ginoo nga nagahatag sa imo nga mga katawhan sa dako nga gugma o grasya. Nagaampo kami nga dili unta Ginoo mawala, dili unta kami mosukwahi, dili unta kami Ginoo magahimo o lahi nga mga pagtulunan gawas sa unsang imo nga gisulti sa pulong sa Dios. Nag-ampo kami nga ikaw magtabang kanamo Ginoo ug amo agihangyo nga ikaw magapanalangin sa tanan, labi na Ginoo usab ang mga
pagdala sa imong pulong ngadto sa mga kabataan. Nagampo kami nga ikaw sa mga himo niini. Ug amo kini nga giampo Ginoo, amo nga gihangyo diha kanimo uban ang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa